Kay balita, Lapu-Lapu City ni adapt na sa Unified Truck Ban apan panid-an una sodso sa kabuuan kung positibo ang epekto nini sa syudad. Reports Cristel Joy Filerca. Live report. Niadtong Mayo 12 ning tuiga ni pagawas og Executive Order No. 28 Series of 2026 si Governor Pamela Baricuatro nga aduna nay ipatuman nga unified truck ban sa tibuok probinsya sa Subo. Kung diin gidid-an na ang mga 4,500 kilograms nga dump trucks, cargo trucks ug large containers nga makaagi sa National Highway ug provincial roads gikan sa alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag ug alas 5 sa hapon hangtod alas 7 sa gabii. Lakip sa giawhag nga mosunod sa maong schedule mao ang Tri-Cities. Matod ni Mayor Cindy Chan nga nisunod na ang Lapu-Lapu City niini. Apan sigun pa niya nga studyuhan pa nila sulod sa usa ka buwan ang epekto niini sa syudad. Sawa pa nisunod sa Unified Truck Ban, ang schedule sa truck ban sa Dakbayan sa Lapu-Lapu magsugod sa alas 6 hangtod alas 9 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod alas 9 sa gabii. Nibutyag si Chan nga gimubuan ra siya sa duha ka oras nga truck ban nga gipatuman sa Kapitolyo. Nagpasidaan ang mayor nga ugaling dili positibo ang epekto sa pagsunod sa Unified Truck Ban sa syudad sa Lapu-Lapu, dili siya mopadayon sa pagsunod niini. Usa sa iyang gikonsiderar mao ang kaluwasan sa mga upunganon, ilabi na gyud ang mga tinun-an karong balik na ang klase. Ako gina na conditional kung ni allow or mo align with the Tri-Cities and the Cebu Province, but if it will not work for us, ako na siyang hunungon, like 1 month study siguro ta. Para sa atong mga katropa nga gustong paliguno ng immune system, malikayan ng ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Pag Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.